Merry Christmas! Ninjong tanante! Merry Christmas Day! Amping mo kanunay! We love you! Good morning guys! Adong may ubay ko guys. Matumis ubay kaya na may pambalikan. So grabe mga puno ang series na. Puno ka itong series mo noy. Nagan ka itong pasahero. Puno ka itong series. Magbarag tadana pa. Arang patadya. Parang puno ka itong series. Masig na pa yung musunod ani. Tigakad na ako siguro. Bago no? Tigakad dari tigakad na. Kan puno. Puno ka zo ang series man. Madong ubay guys. Sunod na lang, yan sunod series pa. Di magsilbi. Naghanak ka doon kakay, di magsilbi guys. Sadlikun. Nagamang batsing gamay. Palit sa silang tubig. Kimi. Pila pa? 12. Nam na. Wow, 9 taon nag-atang og series. Puno mag-series be. Magbaklay na laman ta. Padong ubay. Ban. Agay mahadlak mo kumusa kay ban kay isig mo padagan. Puno og gyapon nag-ubay ako ano. May hala. Saan naman eh. Tingaling style lagi kan dia he. Puno nga Ta. Barag-ragad ta. Puno ka sa mga series. Uy, pagkapuno ba series, bas? Awit kami. Sakay ra sa mga person. Nagibar. Kana ka sa pasahero. Renta regular. Di. Batang pa din. Kaya nga nung iba-iba niya. Kana ka sa pasahero guys. Isa pa nakalingkod lain na bigyan Alicia. Alicia. Ay, nakalingkod siya. Ay, nakalingkod. Alicia. Mura na rin yung barabra. Isa. Kapay ticket. Standing position pa taga Alicia. Ha? Naghanag pa si pasahero ron. Kinadaghanag pasahero. Ubay ka dai. Puno ka na yung series. Manuban pa more. Naghanag ka pasahero mga bus. Naghanag ka pasahero. Baca ko. Batang umay. Karon. Puno ang mga bus. Yan na Miss Terminal, yes, ha? Ano sa tunduan na yung balitan lang? Ha? Basta? Basta mo ko. Kaya may tricycle, ano ka pisitro. Na Miss Ubay Market, na Miss Istaan. Nilang crabs. Pila ka ni? Pilipino, ano te? Eh, Pilipino. Ha? Daghan ka itong crabs guys. Crabs is real. Uy, daghan na. Kaya isa kakuan. Ira to ba? Wait. Ha? Uri gamay, uri gamay. Pila daghan mo ka. Gamay ra lang, gamay. Kumpla nga dati be. Daghan na Dali na mas Ubay Public Market guys. Daghang crabs nila diya. May crabs, na isda, may shrimp.
ako dari isa, dambe. Sarah. Sarah. Okay. Wala nakakazuoy. Saan ni kabutan? Dari ito. Ito na eh. Dagan sa crabs. Okay, buhi pa. Kahit may karne. Manamig pamalit, padaw kami ulit. Manamig nakasun sa Wilgon, kaya grabing biyota, dasahan ka sa tao. Na, delikado isut-sut tato kayo na. Kaya na nga ka Japan. Kapag pa rin naman ang pamalit, kamay pinalit pa. Manamig pamalit, guys. Ulit namin kay Ginoo, grabe biyota ka, duberkado. Person kay grabe hindi ita nagagad yung tao subay oy Land Bank ATM this week Pure Gold wa pa man nag-open ng Pure Gold abi ko December na Wala, di ba kaya nila na kurungon? hindi makuhaan sa bank Pure Gold Dubai Bohol na guys na may Pure Gold that is the kato manglilik naghanap ka sa pabuto dari guys na equities na ay sinturo ni Judas naghanap pa ni Ano pa? naghanap ka sa pabuto dari uy dari is kuan munisipyo sa Ubay this Pure Gold na dari is the guys Ayun, hot why testing na no testing kay delikado charges din. no testing Diba? Diyan na Mr. Terminal guys. Manamig pamalit. Uli na takimi. Kaswami kasud sa Wildon. Kaya grabe siyang naghanag tao. Piit. Piit ka adso. Paraman pa. Nami. Sakay na guys. Bye guys. Nangabot nami. Sa mo na ang mga gipalit dito sa Ubay. Merkado. Palit mi og kani shrimp. Palit mi og shrimp. Palit pod mi daring crabs. Mga crabs. Palit pod mi crabs. Palit pod mi kanang isda. Palit mi isda. O kare na may alutoon. Karni. Nana. Daghan ka dong salamat sa inyong ihatag nga pinaskuhan na nakapalit na mig para handa na mus Pasko. Salamat ka Adjo. Nagipanood sa freezer agamang na palit nga sidaan kay unsa pa man to lutoon. Unsa nga. Ugma pa dito lutoon na mo. Kuna malit na midaan ron kay aram iuta dito skuan. Daghan na magagawi na malit. Malit pag may prutas guys. Palit pag may mangga. Mangga, oh, ano ba ni? Kahit pag may pakwan. Salupin, oh, dengan kada ni masidlan lukuan guys. Kaya mga salupin. Kahit pag may dari. Pakwan. Orange, sa mga chikiting. Orange is life. Kada po'y apple. Tanate. Kapalit na may kuan. Ito na imong sidaan, na imong kani prutas, na pud may pangsagol sa mga panglutoon. Na may mga lutoon guys. Kani sagol sa mga escabeche. Ha? Na among mga pangsagol sa mga lutoon. Luto may kuan. Basta kay bawor mo gas sa imong panglutoon na ni ugma. Ya kare, di gid ni mawa pa sa ani kuan. Ay po. Spaghetti, favorite sa mga chikiting. Wala may makahapit na to Swildon, kaya ginuko, grabe naghanag tao. Pang sa Japan, tagal sa kasiit. Di magsilbi, labi nang nai, bata uban-uban, si Kimi, di magsilbi, ang mga idit-dit dito, ang limuta. Yan na, daghan ka pong salamat, ninjote. Sinjo gihatag nga pinaskuhan, yan na. Muna ipamalit para sa mga handa o mga adlaw. Thank you so much, Kazo. God bless, ninjote. Amping mo kanunay. Love you all. Happy yarn, nakauban. Pero wakasad sa Wildon.
Okay ra? Banaban si Jagas kay masud lagi Miss Wildon kay mapili sa ng duaan kay diha may isang price nga 50 pesos das pag Christmas party sa among purok. Diya maratong apunan kay palit lagi kuno sa duaan. Na lagi sa bagong na gustuhan nga duaan. Unsa kay mi kasud kay grabe man sa daghan nagtawo piit ka azo. Sunod na laman day ha. Okay? Thank you, Ti. Salamat ka azo te. Nalipay mo bazing gamay. Nakuan ko pa ka. Napa may paliton na tataod. Okay. Thank you. Amot yarn. Lipay yan. Ano nga nung naghukas? Murag matso. Thank you. Thank you, Ma. Welcome anak. I love you. Kuya, your ice cream. Wow. Request ice cream guys. Wag na ice cream. Nangumpra man mi og kuan para gamang salad o macaroni salad. Ah, yummy. Thanks ako dari kay sa manggi palit ti papagabril. Manay manggi palit ron para sa mga idugang o handa tomorrow. And tomorrow sa Christmas. Sa adlaw na tawhan sa atong Ginoo. Okay, so manay ka mga dugang o palit guys. Hi. What's this? Palit og hotdog para sa mga isagol sa amo ang may sagulan dali. Sagol sa ang embutido. Nja kare sagol sagulan dali. Raisin. Macaroni salad me ya. Ito macaroni. Macaroni Thank you, salad. Thank you. Karera nga rin manggi kuan ang isagol. Uy, kay Milo. Ha? Kani, nami sa ulan po din. Nami lutuod. Wow! Hindi pa yung basing gamay. And then, para ni sa mga lutuon. Kari sa gulis ang mga macaroni salad. Curry taong. Huwag niya po nagilahang Milo. Ilang Milo, favorite sa mga chikiting. Ilang Milo, dahil ilang Milo te. Ang mga favorite nila. Kaya mga madali-dali nila kasi butang sa luto. May nagpangutasan, boy, butang sa luto. Yan na, may mga nadugan nila. Ipalit na ipag-oo, giniling. Yan. Yan na may gamitan na ni. May himuon, mas giniling. Ito giniling. Magluto ko og embutido para ugma guys. Diyan ang gamaan karon kay madyo nang ready na ba? Thank you. Kadyo na jud talante sa inyong pinaskuhan and Thank you, Ti. salamat and God bless. Oh, Merry Christmas ninyo talante. Merry Christmas, Ti. Amping mo kanunay. We love you. Love you all. Naman nag-ready aga mong mga kuanang luto unon, nagbutang rin sa sa daan kay luto na dayon. Tanan man nagisod sa freezer aga ang mga kuan katong nay mga napalit kanina nga crabs o shrimp sa topi isda kaya mga iskabitsihan tomorrow. Thank you so much. Daghan ka dong salamat sa inyong i-share nga blessings. Thank you, Thank Ti. you. I love you. Shout out ni ate, napod sa Germany. Amping ka na di ate. Tingin mo sa trabaho, Tita Jo. Shout out nila ate na sa Ohio, USA. Amping mo kanunay di ate. We love you. Daghan ka tong salamat sa inyong gihatag pinaskuhan. Miss you. Salamat, Ti. I miss you. We love you. I love you. Mwah. Ang bating gamay. Basa na jikod. Gubad-uban maninamo. Kaso kami kasi ganyan sa Wildon guys. Kay grabe siyang daghan nagtao. Matabang nanay na nga. Sa Japan. Kay tungod sa siot sa tao. Di ko ganahagi nga nagis magsut-sut tagtao. Di ko kaginhawa. Magkuhan ko ba? Glain naghang pamati. Jud nga, nyagi katong napalitag Christmas cream na nakawa ko ni palit. Katong ni palitag Christmas tree. Kira to kay di man kadto daghan og tao pero karon pagkuan guys daghan mo nang umpra kay bintahan mo jud pud price didto. Dani na Miss Alicia nang umpra guys. Yung mga kuan amang
Dani namin sa alisyo na malit daning amang pang macaroni salad. O di na naman may ingari ang sa gulay. Mayonnaise, ayan. Oh, purpose cream na anapod. Mo ba na Nestle cream? Wala lagi Nestle. Dan napod may lumpia para ug daghan ka dong salamat sa inyong gi-share nga blessings na rin na te. Daghan ka dong salamat sa inyong gihatag nga pinaskuhan. Thank you so much. And God bless. Thank you. Salamat ka Azu. Kalisod sa mo sila nanday. A few moments later. Mat diara ka din taon guys. Sarang namang panulis kabaw Ginoo ko. Mazugaw kay imong nakitaan. Daway man ina ako bang bakan. Lagi Ginoo ko diara ka din. Dagan nganto dito ko libot. Ha? Taas na sila gitulinan. Diara man dari. Dito ko kan sa kana. Parang kasi namang dali-dali. Dagan-dagan guys kay agsi. Nagkabaw. Tamat ka Azu. Nga, di sana magkapadung. Naunsa na mag-asa na ba ka? Di mo dagat kita tao. Oh, ilahon. Bawang ano ni si Jan, nahawag man. Ano man kama? Mo dagat tao, magkita magdagan ba? Parang, Bye ba? Bye. Matra ko. Salamat ka, Zo. Ha? Arang gusto naman kalbabi naman ingat to na progreso. Di aning gigukod kay. Basig nanguwag ni. Dari man to kinga magang baka. Mazo kay mo yung taong gikuan. Salamat ka, Azu. Lagi sana dir na bugto na hilos man di ay. Salamat to ra gazid guys. Arang gazid namon taong dali-dali og kuan kay nakabuhi ag kabaw. Monso gani kay di ay nagkuan ba, di nagmayde hang kaila ni ingan kisang kabaw nakabuhi nagdagnati. Di dapat ni tutos ba ini ingan lagi kuan. So sa gambo jud si mama jud ay ko. Thank you Lord. Masugan in taon kada dakpang gaw riklik. Daras unahan. Gisubay man ang mga gijahang agi. So ara gid din taon na kung wa pa tumadakping riklik ato to progreso tunong. Kinahanglan na sa palitan og PC guys kay mo nang kuan. Mailisa din nga ni guys og mamuhi ka kinahanglan gid kuan nagmaadyo nga ni lagi makabuhi. Samot na og kamera darhin na. Tapos papagabril diha. Taon na lang. Abot nga dyan taon si Zadaring laroy-laroy. Unahan na din sa mga. Tujuk mo? Dari rada si Zas likod. Ano man na? Muwag siguro na. Umahadlak na muwag ito skuan. Itabok sa nas baryo pa. Ha? Muwag naman kas ma-ma. What? Nga. Salamat sa Ginoo dahil tao'y nakadakop. Medya. Sigag matang mama. Ang siga. Dere. Motor lang na. Basig hug siguro dito sa kalsada. Magis Tapos Ginoo kasunod din taon pas ngi. Di na siguro sa pasuso basta ang nati. Kay ko naman. Buyag naman. Nanguwag di ay guys. Mo di ay isang kuan. Nanguwag man ay sma-ma. Ito na ilugoy na sma-mag singi. Ginoo kong laaga na mas makabuhi. Hawag man siya.